pangasaon. Wa pa man ko na. Mangita pa ko na siya. Siguro, day, doon na siya nasaitan. Kaya nga no, nakahuna-huna man siya, anak. Oh, kung gusto niya, kung saan naman. Magtuman man gina si Papa siya ang gusto. Para na ako, san. Di na gid unta angay nga magminyo pa si Papa. Di ko ang nagud na siya. Apan, magtuman man gid siya sa iyang gusto. Mauna, di ko na ito mapugnan. Pero, kung naidun na laing paagi nga, malikayan na to na, ato siyang pugnan. Kaya, nikid maayo nga, magminyo pa siya. Ang nindot ni ini Susan, kung mag-una pa og kaminyo si Papa kanimo, nya ikaw di pa. Si Mako, yung taon Ano man ko no? Ambot? Ingo mas tiyo nga tagal ko niya pinaskuhan. Pinaskuhan ko din taon. Mahal nga adlaw man ron. Kalayo pa sa Desembre. Na, tiyawig. May ani na lang ko kay ba baga masuko to sa kung di tumana siyang gusto. Time pa ha. Huwag pa ka tumatog. Gaw! Gaw puloy! Uy! Gwapo kong pagkumangkon! Ano akong gusto? Mutubag dayon sa akong tawag. Nga, kumusta man sa papa ni mo? Naayon na yung kagon? Layo naman tiyo. Unya, sige gyapon siya itong its. Aw, wa na tiyo. Sugad na igaw ang iyang uo sa bato. Sige labay ni nanay. Ayo. Very good si nanay ni mo. May tatog iyang gidako-dako ang bato. Kaya para mapahak yun, parehas kong apelido. Nga nam di tiyo, ang sa tuyo mo nako. Abi ni mo dong, ako na yung ipadayon katong akong giingon ni mo o ni tatay ni mo. Nga magminyo na ko. Magminyo ka tiyo. Oo. Magminyo na ko pero ako sang purbahan og pangulitaw. Panguya ba ang akong minyoan? Aw, di pa day pangasonon. Aw, di palagi. Pangulitawhan pa. Total, naa na may umaabot na akong project nga tingali makasapi mig milyon. Aw di ay. Kisa na bayhana nga imong giplanuhan. Ma'am words kay dong. Adunahan pa gyud ang kagikan. Kinsa lagi? Lah, kila ko anak yo. Kaila lagi ka. Nya unsa may kasulti nimo? Patsada. Labaw pas patsada. Unya, unsa may tan-aw nimo? Parison mi dili. Pero ay lagtan-awa ang among gitason. Ang amo lang pagkatao. Engineer good ka. Nya. Titulada sa to siya. Parison gyud mo. Correct. Mao nay pag-umangkon, mao nay ganahan ako. Mulaban gyud uyuan. Pero pila di edad na ni Morotyo? Bata pa ko uy. 30 pa ko kapin. Treinta pa ka tiyo. Pila man diya si mong bana-bana. Anong manghot pa man ka ni tatay? Diba magbuwang pa man ka ni tatay? Tatay si 53. Unsa mang buwana na tao si tatay Mukuwal. Hulyo 17. Unya kay Pebrero 29 man ko do. Tagsara may 29 usahay. Di kay usahay kasagaran gyud 28 ang pitsas Pebrero. Sa ato pa. Dili na ko i-apil og ihap ang tuig nga way Pebrero 29. Aw,
Ana din na tiyo. Oh, anak yun. Ipon din ako nga, natawag ko sa Pebrero 29. Na, hilom na lang. Maghilom na lang ka. Kay tutuki lang ning naong nako. O tiguang na ba? Oh. Okay pa tiyo eh. Di pa katiguang. Uy, Pastor! Oh, Ikaw pinag mo pa dito sa pagkaon? ako na lang. Kaya wang gudulan mo dito. Na, dugot to na kay ko. Wala ka do. Kaya nang ko. Kuha mo nga no? Imo girot ang tinuwa dito? Asa sang ang o nagipaborito ni Sir? Doon na dito tagiya. Ka-Sir lagi to. Inig-uli ato, mangita jud to asa ang o sa isda. Ako jud igno na ikay nagkaon. Ayo. Aging na. Pagkasampang ko naman sa itong amo. Saan ka? Kanya ako mangita si Sir, usaon man ako. Michelle, ing na nga gikaw si Ring. Iring? Mutuok ka si Sir? Naditi iring? Wa bugo tay Iring din ni Michelle. Wa uy! Takka lang kada. Iro noon, naa. Di ba ko na Iring? Sa mamatay mo, Pastor? Julin? Kairo, anak. Nga may mong iring. Day, inala na tunaw. Sabad ya, Pastor. Ngay kadaot ni mo. Di ka mungutan na. Di siya nakaghukad. Ay kanimo Michelle. Ato ginalaleson day. Unsa ang gigutom man ko? Di ako na lang ihabab. Kamu ba gutomon? Lalimba. Unya, kumabot si Sir. Unsaon man to? Napayadobo dito ay, usa na lang kahiwa. Daghan ta kay tustanan, gurot ni mo habhab. Ana na nagsaba diha. Kay madunggan sa atong silingan. Abilang ka sa atong silingan, atong agawon purdoy na. Unsaon lagi? Kung mangutan na si Sir na asang sudan, Sayo na Michelle. Na may kalendarya na sa atong silingan, no? Pangutang ito, uskanding. Di na may kutar na atong agawon. Kay ganahan na siya ng uskanding. kwarta bi. Asam ko kwarta nga, gilakaw ka kupulong dire. Utang nga dito. Utang di ay. Utang nga lang day, Michelle. Total, nakailam na ng didang nato. Kinsa man pa nga nibutang nako sa listahan? Ilistas pa nga sa atong agaw nga sa attorney, engineer, doktor. Ang nga, gilistahan ko nga gamay kay kong sildo dire. Ikaw pa kong sildo, eh. Uy, Pastor. Ay, ilong pa. Ako yung pakasapan, Sir? Mahala ka diha. Imo pa nga nako ibutang listahan. Di pagpato. Michelle! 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 Simple ko na. Dili gyud ibaligyan ni Fermin. Ngayon anang katidara 100,000. Grabe ha sa dana eh. Oh. Nagsaon ta magdi siya. Siya may tag-iya. Kung mauna, nagpasabot yun ang aduna sila relasyon ni Inday Clarita. Ano ingon man ana? Nganon di man, ngang singsing, iya nam ng Fermin. Bitaw. Di na nabawiun. Kay inilis man ka na adtong kristal. Unya? Nganon di man yun niya pabayran. Nibungat naman ka to 100,000 ang engineer. Grabe ha sa dana eh. Dili ang engineer may nibungat og 100,000. Si Pastor man, ang iyang bata-bata. Gisugo man ka ha. O lagi kuno. Sa ato pa, way salig si Fermin anang pastor. Kaya kung si Engineer Rickam pa to ang niatubang niya, musugot siya bayran anang kantidara. Ambot lang sab ka ha. Ako'y mautan ng Fermin. Kadako na anang kantidara. Di pa yun niya baligyang singsing. Sa akong tanaw, marag diligid ibaligyan ni Nay Fermin ang singsing.
Bisan anang kantidara? Kadako ana. Isa pag ina ng kantidara. Tanaw na to. Kung di na dawato ni Fermin ang 100,000, di na ginay kahulugan. Ang saman, Ti mailhan, nga naa gyud na sa relasyon ni Inday Clarita. taka man lang ka, uy. Sa man di ay, 100,000 di pa siya. Pilar may bili atong sisinga? Ug katong kristal nga iyang napunitan. Pilar man sabto? Ayaw lagi patakag sulti di ha. Humana ba ti kasultihi ha? Nga ang bilis sa kabutang, dili masukod sa kalidad niya ng butanga. Unsa pa man di ay? Dili niya ikabaligya tungod kay dunay bugat nga kahulugan. Gumikan sa kalig-on sa panagkikalaay. O sa kabubuton nga dili kabayran og sapi. Mao nay hinungdan nga dili kabaylog sapi ang maong butang. Aw, tingali. Pero labing siguro, magtuo gyud si Engineer Igham nga doon na relasyon si Inday Clarita ug si Fermin. Oh. Patay mahimo kung mo na yung pagtuo. Iyaman na. Mabilang ba itiyo? Oo, mao ni. Ano? Masa itong dugayan? Tay basa. Inig kaatubang na nako nila. Ayaw pagtiyo nako ha. Usa mo ako'y tawag ni mo, lulo? Lulugod taon. Manoy lay isampit nako. Ayaw ng tiyo kay matiguang tana. Sige, sana. Oh, sir, asan mo? Si kuan ko do, si Engineer Chris Pulo Pahak. Gipaari ko sa imong amo. Howdy ay. Huwat sa mong kadiyot ha. Kaya ako sang paibawon si sir. Kinsa gito nga mo sir? Si Engineer Chris Pulo Pahak. Pero, nganong di naman lang mi modritso nga gidapit man ko. Mao man gud na gud sir. Mao man ibalaon ni sir nga kung lalaki ang mangita niya, paibawon na siya. Pero paghuwat na sa amo sa dia. Kaya ko sa ariyo na. Ay kay buong turyo ha. Mauna tong giingon ako nimo. Kini man gong mga anak nilang Mr. Neri, why makabisita nga mga laki. Mao di ay. Mao kayo. Oy, Mr. Neri, ako di pa ikaw ali ha? Ha? Kisa kini imo koyog, imo apo? apo gud taon Mr. Neri. Amo ning kamanghuran. Ah, di ay. Iyangan si Turyo. At Tulyo. Oh. O sige, kamo dayon. Sige, ali. Tulyo! Eh, ina dong Turyo. Ngano wa mo soday, ha? Kana mong gud imong boy Mr. Neri. Garboso kayo. Di mi pasudlon. Ah, di ay, ha? Ano? Anon! Anon! Sir, Ngano ikaw wa sukot sila suta yun diri, ha? Waka ibaw ini. Siya engineer Pahak. Kini iya eksoon. Si Tulyo. walang una na ako kasudla sir. Kini ingon man ka sir nga basta lalaki ang mangita nimo, di lang una na ako padayon nun. Sa sunod, ha? Basta engineer Pahak, bisita, ikaw, abli dayon gate, ha? Ikaw, kasapot, ha? Oh sir, O sige, sige. Inadli ka, andams na, ha? Sige. Engineer, kumusta, ha? Ayo kayo Mr. Neri. Tulyo! Kumusta naman din sila si De Clarita ug Susan? Okay, man. Siya malipayon. Maayo. Mangumusta lang ta ko nila, okay ba? Kana gud si
Susan, ako ng pupil ka ni Adto. Guwapa na. Ikaw maestro ka niya adto, no? Oo, pero kapoy man ang maestro. Mauna nga, nag-engineer lang ko. Kaluis Ginoo. Maayo. Pwede pang mustahon si Susan. Ikaw doon ako ba ko balaod? Basta dadaki, dili pwede doon susan. Di ay. Ikaw, kato imo ikakaw, kulikit. Kumusta man, ha? Guwapa lang gihapon. Mamords kayo. Pero hantod karon wa pagyapoy uyab. Di ay, ha? Pwede suloy ko inyo? Uy, pareho matagbalaod. Ikaw, di magpadool og laki ni Susan. Di ang maumasag ko. Ang maayo, magbaluay lang mo. Sakto. Nakasabot ko sa imong punto, Dong Toryo. Ang pasabot ni mo nga, tugutan ako si Sir nga mudool ni Purikit. Aron tugutan sad ko niya nga mangumusta ni Susan. Oh, mao na noy. Ako, agad-agad naman ko. Engineer. Ala. Ikaw tolyo, ha? Ikaw huwat, ha? Ikaw lingkod, ha? Sige, sir. Ikaw, ayaw lang sapa, ha? Ako, sukot, ikaw pangumusta, Susan. Pero, ikaw da pulikit din, Ako pangumusta sa iya. Ay problema, Mr. Nere. Itar magkasinabot. Ay, ha? Glika! Sir, Oh! Dili. Ikaw, ha? Ikaw adto Susan taas. Ina Susan, doon na ako tuyo sa iya, ha? Sige, sige. Kay Pao Kapuloy. Ako, ibuk imo ikakaw. Siya gwapa. Nindot sampot. Nindot lawas. Ay di bagod to magwapa si Purikit. Nga kada kaligo ato. Tagsa gyud ka balding tuno slubi ibubo lawas. Aw, di ay? Tinungod na. Unya inig katog pag yun atong Purikit. Na ato'y moskitiro nga humot kayo. Kay labhan sa agwa nga humot pag yun kayo. Ninduta. Unya, inig panutbras ni Purikit, kanang pino kayong bunbun gikan slaud. Mauday puti ngipon. Mao kayo. Di ba nindot man to siya awit puloy, ha? Oo. Kaupat yun to kadaog og amateur pero may magka third prize. Oh, Susan. yan no? Ikaw, kaila pa sa iya, ha? Kahinumdum ba kanako, day? Murag, nakahinumdum ko niya pa. Ako tong teacher ni mo grade 5 kani adto day Susan. Oo. Nahinumdum na ko pa. Kumusta man ka, sir? Maayo. Pero di nako maestro ron. Engineer nako day. Engineer na day ka, sir? Oh, engineer na. Og ulitaw lang gyapon ko hantod karon. Kasunod, ha? Ikaw, ayaw daw kay kunit, ha? Takod man kagaw daw kay kunit. Unya pa. Biala sa man ako din ha. Kay ako gibuhat dito. O, sige. Ayo-ayo mo diha. Okay. Sige day, san. Ayo-ayo day. Hoy! Una-una dat apuliket dili. Ayaw sige tanaw dito ako, anak.
Alright? Ay, kanina ko daw, hotdoon ako na. Ano nang bikiri ninyo, sir? Oo naman, pero sa'yo ka manirato. Huwag ko paminawa. Kasi ako mag-ingon na ang pasunod 200,000. Huwag ko paminawa. Ikatawa lang. Imong gingnan? Nga paso na itong 200,000? Ay, oo lagi, attorney. Akong buot-buotan. Namiingon ka. Na 200,000 lang. Wa! Linggo-linggo lang. Gikatawaan ako mayo. Gikuyawan ko ikaw bisugod niya. Di ay, ha? Imo unta tong giingnan. Nga paso na ito sa kamilyon. Wa lang, attorney. Kikuyawan ko musugot. O sa may naanagod, buang bugod ng mubayad anang kantidara. Unya. Huwag ako niya pa imungtan. Wa na lang dyan ko. Kung mao nga bisang dako na kay kantidad nga atong gibungat, wa gyud niya ibaligi ang singsing. Doon na gyud siguro sila yung relasyon. Mo sa rin nasabot sa kung noon na attorney. Doon na yun. Trato ni tingali sila. Murag gilupig ka, attorney. Si Glopig! Saba ng Glopig, Pastor! Wa pa ako mulupig! Engineer ko! Hindi na lagi ka. Pero murag... Saba na, Pastor! Ah, Ugma! Kung saan lang ugma, Pastor? Friday. Ugma! Muadto ko! Akong sudyaan to si Mr. Neri. Nga naman yung attorney? Why? Binuang na ni. Niingon siya, nga di ko na niya paduulan ng mga laki na yung mga anak. Pero ang sana ni, nagkauyap si Carmen o si Clarita. Unfair ka din ako! Unfair sa mga ako! Ah! Wala ko, Oh, ano ikaw man naman lang usa? Hay man di sa puloy. Wato mo ko to sa iyahang partner ko no, si Engineer Umang. Unya, ngano anam ka ni paulig diretso ngani hapit pamangyod ka dire? Ipahapit ko niya dire kay papangyon ko ng pamasahe. Wala ko'y sinsiyo din eh. Ngano ko taon ako inyong pangayuan? Nga wa man gani siya magbilin og para palit sudan para panihapon. Di na ko kauli sa mua ni. Ngano laging wa man lang ka mangayo niya? Ngano ni hapit pamangyod ka dire? Insakto na to iyang kwarta. Igor ato niya para uli niya dire. Kabwisit biya tong tawhana. Yang gikuhang 200 diri nako. Kung panliti lang diri to mahurot. Siya rusad. Sabi na guti agad. Dito ko pirmi dire. Pila may piting ato sa inyo? Si Quinta kape naman diya pero si tintaha lang kay basig mulapas niya. Ngano si tintaman nga mag-tricycle man ang kaha ka? Tricycle. Magtaksi ko tiya eh. Unsa ka? Naglisod magitag pamiliti? Magtaksi na noon ka? Nagdag-o magotiya. Mapta niyo kukuhan. Hilom di ay! Liwat di kang puloy. Oh! Lakaw na, daghang tricycle diha. Ano sa kutiya? Uy, what's sa gudon na? Unsa naman ding lakaw ninyo? Okay raman tiya. Murag na experience sa tiyo. Okay man yang insik. Buto kay niya. May noon. Unya tiya. Nangumusta ra ba to nimo si Mr. Neri? Ug niingon, mamisita ko nun si Mr. Neri nimo. Unsa? Unya, unsay pong tiyo nimo? Nga, mingo mas tiyo to nga. Okay ko no. Bisa karos ah. Hitsura biya nila. Niya, mingo na ba to sa tiyo tiya nga mag-ampo siya nga. Ikaw kuno masawa ni Mr. Neri? Hoy! Hitsura biyang puloy. Kanus agad taon siyang nahimong bugaw. Nindot man kuno ikay masawa ni Mr. Neri tiya.
magpista mo kuno siya. Siya na lang uroy. Ay sa kutiya eh. Pastor! Pastor! Ano to, Neng? Ha? Kuyugi ko. Asan ta? Mga tutas lang, Mr. Rere. Kaya mag-extoke ko. Puslan man. Lala! Kuyog kami siyempre! Sige. Paguna mo dito. Sige, bye! Michelle! Sir, Pagsama yung mong giloto. Katay mong giingan, sir, na gilat ang baka. O nagsugbat akong isda. Mulakaw ko ha. Kinahanglang loto na to tanan, nigbalik na ko. O, sir. Ug nagay mangita na ko karon, ing na nga ugma na ko makik-entertain og mga bisita. Wa ko entertain og mga bisita karon. Kasabot? O, sir. Sige. Nakaslas, Mr. Nere. Murag na ato eh. Lah, sige. Ikay pa kay katahuran. Nya, kung kinsa mo gawas, ingnadan nga makistorya ko ni Mr. Nere. Okay, ay shut tayo. Good afternoon! Oh, good morning po ay! Hey, unsa ato? Kumusta, Rika? Misamol lagi ka kagwapa, day! Hoy, buyag. Malakag baba. Sam ka, Pastor! Ang akong gisugo ni mo. Awa? Aw. Okay lagi, sir. Kining, dahil ka, akong amo ba? Magigsulti yung tani, Mr. Neri. Kung na ba siya ron? Hulat una ha. Kaya sa katuon. Na naman sila ng kumkumong dako lagi. Naayang amo. Gustong makigsulti ni sir. Hala, sige, adto ka. Naris kumidor. Nalagukoy ay. Kuy karon. Sir, kung musugot mag-istorya si Sir Miguel nimo, ibili ni siya ha. Ano man? Dili maron sa Sabado. Sabado ra man sa gitugutan ni Sir. Ala, ako na lang. Sir, Oh, nakon lang kuno ka. sige, salamat. Pastor, diri lang una mo ha. Ay, di ka kung ano rin doon dire. Hi, Rex. Pedri ka, adto ka sa trabaho. Ayaw din Wala naman ko'y trabaho. Unya, kung anhi ka din mapakan niya ka sa iro. Hain mang iro diha. Tasong gilid ay. May lakaw na dito.
Tawag ang Inday. Uy! Engineering Gam! Ikaw kumusta? Ako di pay. Ikaw suloy ako bay ha? Ingkod ha? Sige, ingkod. Salamat, Mr. Neri. Unsa mo gusto ha? Kape, gatas, sikwate ha? Ikaw pili. Ako tawag sa kanila. Hatag sa mo ha? Walang Mr. Neri. Ni ako, kay murag mabutok ni akong dughan sa kay ubos. Buto imo dughan? Unsa man ka nahinungdan buto imo dughan, Injinil? Kung buto imo dughan, kuyaw ka na, hasta imo atay o kasing-kasing lugwa. Di lang kay atay og ang kasing-kasing may maglugpan niya, Mr. Neri. Hasta pang batikon og mandugana. Wa ko'y tarong kinatulugan, Mr. Neri. Unsa hitabo sa imo, Injinil, ha? Ikaw awanan? Nahiubos kog dako, Mr. Neri. Mao ni labing tinuod. Ayaw na kaon, wa pa ako agda sa imo, ha? Ngano ikaw hiubos man, ha? Unsa man hinungdan? Ikaw ang hinungdan, Mr. Neri. Ikaw gyud. Ngano ako man hinungdan? Wa ako sa imo? Wa kay sa. Doon na lagi pinalabi. Wow, kasabot. Ganon dito ka laban sa ubang tao. Nalimot ka? Nga katunga pa maminyo si Inday Clarita ni atong taong tagagawas. Ako ingon, ayaw na kaon. Ako, Injinil. Ako asabot sa imo, ha? Ikaw hatag ako katinawan, ha? Ako asabot. Di ba ingon ka? Nga di mo pa dulan og mga lalaki na si Inday Clarita o si Susan? Nga imo na ipapuno ang lapirong sa tubig? Una ni mo ihatag imong mga anak? Oo. Ako sutian, ha? Ako ang makak. Kinsa ka to tao, puno tubig lapirong. Ako hatak nila, Susan o Clarita. Tinuot na. Unya, natuma na. Wa. Kaya nakita si Inday Clarita og lain trato. Walang tingali kay kalibutan. Unsa ka na imo sultip lang? Unsa doon na klato Clarita, ha? Unsa ka na imo sultip? Doon na uyab si Inday. Kinsa magana uyab, ha? Kinsa magana uyab? Kinsa? Usa ka tao ka kanto ka. Murang magililimos. Portoy sa tanong portoy. Kinsa man, ha? Walang yung tingali kay kalibutan. Nagmata ka lang morning. Ako lakot imo sulti na, ha? Kinsa man tao ingon nga uyab Clarita, ha? Kinsa? Si Fermin! Ikaw, Injinil, ha? Ikaw ba suti sa tinuod, ha? Ikaw ang binuang? Wa ako magbinuang, Mr. Neri. Bisag tugkan pa kong bunol sa akong tiyan. Bisag mulugwa pa akong kalimutaw. Bisag mudako pa akong dunggan. Parehag dunggan sa elepante. Nagtugan ko sa tinuod.
Jenny! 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 Oh, sir. Ikaw, Jenny, ha? Ikaw sa kataas, tawag Lalita, ha? Siya na dili. Oh, sir. Ha? Frank, mayaman lagi ka. Kumusta? Ay, nalang kumusta ha? Wa mo bibili. Naman ko no kay tuyo na ko pa. Lingkot, doon na ako pangutana sa imo, ha? Ano sa may yung pangutana ka na ko? Ikaw, ha? Tukan tinuod. Ako soko kung ikaw bakak, ha? Kano sagod taon ko na makakni mo pa. Ikaw, tuka sa tinuod, ha? Kisa may mutlato kalon, ha? Trato pa? Oh, tlato. Ikaw tukan dayon sa tinuod. Kaysa imo tlato. Wa man. Manarato day ko nga, di man ko magminyo. Kay masuko man ka. Ako, hibao, doon na nakauyap. Ikaw limot lang. Aw, nahibaw day ka. Di, ikaw nalitugan ako kung kinsa. Lang. Ikaw tugan, ha? Kinsa iya trato. Frank, sulti. Frank, sulti. Naibaw man ko ka kung kinsay akong trato. Diri pa dool. Mas may nang diri sa dool ni Papa. Kay, mura kag dili engineer ana, kundi ka mo sulti sa tinuod. Kuan. Dili din mo tratos permin day. Nahibaw ka di ay. Klaro na kayo eh. Kay tuwa ko niya ang imong singsing. Uy, kinsa goy nahibaw ana nga doon na may relasyon si Fermin. Tinuod ba, Lalita? Tuwa pilmin imo singsing, ha? Hay, hintaon. Mura naman hinuntag bataan ni Papa. Tinuod bitaw, nga tuan ni Fermin ang akong singsing. Pero nag-ilis mi. Ani asab na ko ang iyahang kristal. Gusto mong matanaw? Susan! Susan! Dada ng kristal na adiha, dada dire. Kita mo ni mao kini ang gipuli sa akong singsing nga tuwa karon ni Fermin. O ikaw, Frank, nga nagsumbong-sumbong, murag yun kag bata nga may buot. Kuan day. Wala may relasyon ni Fermin. Suod lang gid mi nga mga naghigala. Ug wa sab siya manglitaw kanako tungod kay nasayod si Fermin nga di na ko gusto nga magminyo. Excuse me, Papa. Ikaw wa buot. Uwaw lang taluha. Siguro naging kahagaw. Ay, siguro kayo. Wa pa lang may magkasulti. Pero, di lang nato dali-dalion. Pero nakasiguro yung ko gaw. Mulampos yung ko. Gaw. Ayaw na siguro agaw.
Human na una ninyo ang project ninyo ni Engineer Umang, aron doon na kay minilyon. Kwarta mga importante. Ay, magsugod na mi. Giandam pa lang namo ang mga materialis. Pero sa sunod semana, magsugod na yun mi. Mao na importante. Unya, sigihan ni maghatag ugasa si Susan. Dili lagi na problema, gaw. Ang ako lang ihangyo nimo, nga imo jud kong alalayan, ini pamisita nako. Ayaw na lang ko. Kay tuwa man si Toryo nga mo pasalig nga mo uban nimo. Di na maoy misyon ni Toryo, gaw. Unsa man di si Toryo? Si Toryo mo'y akong gitahasan. Nga maoy tighimog suwat, aron akong ipadangad tong Susan. Ikaw di ay. Di ka kamao mo suwat. Kamao lagi. Pero si Toryo may kamao mo bagay-bagay sa mga pung nakasikan prize gud to sa buwing writing contest. Maong siya mo andam sa akong suwat parang Susan. Maglagot magkuatong insika kay lain man kaayo. Ay sagdi na lang na Mr. Neri. Bulatiki na lang nagmaayo. Kay kun maangko nako si Susan, lupig pa unya tagaw og yariag usa ka milyon. Naunsa ka, Pastor? Be, sekali ko, be. Gutom ko. Wala pa man si Sir. Ano mag-agad mo na, sir? Sagdi lang to sa kaya naman di kwarta. Ako. Gutom ko. Hain pa din siya. Bigyan ko diyan, ha? Sao nga gibiyaan ko dito? Yagi ako sa jeep. Paspas kayo ni. Soto yung jeep. Huwag imingog. Ay, pastor, sakit na rin. To si jeep rin, gibiyaan ko. Tangpaita mo to, ha? Nanay pagkaon diha. Kasukan niya kung Sir kung maguna ka. Bisig gutom na ko. Umkaon to siya, kaasa to sa kaon. Bahala to siya. Basta ako, umkaon ko, kay mapas mo ko. Unya, maguka na lang ko. Pagsukan! Huwag to, sandok ang kuhan, sudan. Kaya, hutong itong kaon. Ayaw, Pastor, oy. O sa'yo! Sandok ka to, tanan, kay manimaos ko. Habhabong ko to nan. Kung to sa pagkabusog. Bahala to, kung si kaon siya. Ikaw, sukan! Paingon ako nga higikan sa lungsod. Nagsugat man ni Engineer Exam. Iya kong gi sukmatan nga dili di trato si Inday Clarita o si Fermin. Kay dili bitaw. Di-insister baya ko nga trato gyud si Inday Clarita o si Fermin. Nganong mo insister magyud ka nga dili magyud tinuoray? Pero imposible man gyud kaayo nga wala. Kay nganong dili man jud ibaligyan ni Fermin ang singsing nga dako na gud kaayo gitanyag. Lisura sa nimo pasabton oy. Giing na natika naggumikan sa kabililhon sa usa ka butang para ni Manoy. Di gina niya ibaligya ang mong singsing. Syaro naman saboy. Pila ra may bilian ng kristal nga giilis niya atong singsing. Kakapoy, gini mong pasabton ni Gaspar. Di na ta maglalis ana oy. Nara nimo kung unsay imong hukom. Pananglit. Doon naman. Unsa ba silabot nato? Sultihan ti ka Margie. Bation jud og pangigi. Kung tinuod nga duna sila relasyon. Ano man kuno? Una ko nakapadayag sa akong gibati ni Inday Clarita. Unya? Magmahay jud ko. Ngano magmahay mo kuno ka? Kung ang iyang sugton ang wa makapadayag niya. Naon sabaya ka? Sabaday na ninoy Fermin kung higugmas ni Inday Clarita niya. Kana, kung tinuod ang imong katahap nga doon na sila relasyon. Sulti yun ko aning Fermin. Kay bawo siyang naninguha kong Inday. Wa man gyud siya morespeto nako. Igsuon man ta mi. Nagpatuyang ka lang gyud anay mong huna-huna. Nakasiguro day ka nga nagkahigugma ay gid sila. Mangutana lagi ko.
ambot lang ka og mutug-an ba? Tingalig magkaaway lang mo tungod ana. Nganong mag-away man? Nga, husayon raman na kung kinsay angay makapanag-iyan ni Inday Clarita. Kung kinsay magustuhan ni Inday, way makapugong kung kinsa iyang higugmaon o kinsa ang iyang sugton. Husto eh. Pero sa nga nga ako'y unang nihanyo ni Inday, di siya magsamok-samok. Na, tinalta maglantugi ana oy. Kay ang tinuod, dili trato si ni Fermin og si Inday. Mao ginay tinuod. Klaro ni balita, Pastor eh. Puro binugok. Way unod. Ay sa pagsulti na turne, oy. Ang ako ang gipanulti, di ka sa ba matinadaanon. Hay ba'y matinutanon diya eh. Nga si Inday Clarita, makapamatuod man nga dili sila trato ni Fermin. Por eso, dili ako yung nasayop. Katong tao mo nasayop. Kay Igor mo na blita. Nagyato niya. Sa sunod, klaro ha. Aron di ta mauwawan. Tiyaw mo? Gikasapaan kong Inday Clarita. Samot pagagamay ako pagkatawa ka doon niya. Sagdi ang doktor niya, oy. Unsaon, si Gaspar may insisten na tratos na Fermin og si Inday. Sa sunod, ayaw paminaw niya. Ang gusto nako, imog yung susihon kung unsa gyud katinuod ang maong balita. Sa sunod, di na ko posible taton eh. Kanya, napa ko'y lai pahimangno nimo. Unsa man na? Sugoon tagani ka, may tungon ni Inday Clarita, ayaw pahikot tarog lain. Ang akong gisugo mo'y unaha. Kay doon na ko'y galinga nga dili mo aton eh. Wa day. Kato di makitagdanay nga itong nigra. Kamoy mong ipangulitawhan. Kato? Mga singit ato aton niyo eh. Maona diha. Nga mayabag na noon ang akong gisugo nimo. Di na magkadimao. Di na. Di na tabusab. Pero, doon ako'y ibalita mo. Unsa mo kuno ng balita? Credible ng balita? Credible kayo! Tinuod sa tanang tinuod! Be, unsa man na? Kagahapon ni Atorne, mo isulti itong kauban ni Dikang Maid ba? Nga si Engineer Pahak, magkisita yung kauban nito. Dito siya ang bahay ni Mr. Neri, namisita! Ang butkin sa pamisitahan. Tinuod ka, Pastor? Tinuod lagi! Kinsa makikipamisita ni Puloy? Ambot ka, Atorne, kay waman mo sulting Maid! Be, susiha ko na, Pastor. Kay kung magsamok-samok siya, abi kay wa pa man siya kadawat sa among kustada, pitay ko siya.